PM guys, i-comment sa comment section guys, yung pangputi og ilok guys, ug paputi sa bugan. Pagpaputi og bugan. Nara ba miligo challenge coming guys? Magpaputi lagi kog bugan guys. Kaya magpanti og bra rami charot. Welcome back to my channel. This is Robbie Simagala guys. And for today's video guys, atong buhaton guys is mamilo ta guys. Moniging pelo challenge. Sus Ginoo. Gamay ra kayo ang kilonon guys. Oy, good for 2 weeks ni namo nga kilonon. Saan malagi guys? Always busy guys. Everyday ko nga nasa tindahan guys. And then tungod sa YT guys. Tungod sa YouTube YT World. Ayan guys, ang signal ko din guys, wala diri sa bahay, wala may internet dari or sa tindahan. So adto sad matulog pagabi. So mao na guys, tong pilonon. Nga gamay ra jud kayo guys. Good for 2 weeks ni namo nga kanang nilabhan. Every weekend ra pod in town jud mi makalaba guys. Super busy ang life ni Robbie Simagala guys, napatay tulumanon. Ang atong tulumanon, charot. Bitaw guys, oy, as a mother, as a wife guys, sa mga mother dyan, alam na kung ano yung mga tulumanon nato guys. Mga kinahanglan, daghan, basta guys, kay bawo na ng mga mother diha. Guys, ug mao din ang atong pilonon ron guys. Tabangi ko ni jud pilo guys, gamay ra jud kayo guys. Gamay ra ni guys, as in gamay. Wait, ang ipakita ninyo guys ang atong pilonon ha. Chiruring! Guys, so mo din atong pilonon, gamay ra jud ni kaayo. Oh, look at guys. Oh my God! Ayan, ito yung pilonon natin. Ayan. Pilonon, good for 2 weeks ni siya. So kana siya guys, mo din ni ang atong pilonon. Gamay ra ni siya guys. Duha ni kasi mana intaw na mong kanang tiningog-tingog kay saon busy man lagi mo nang dili mi everyday makapanglaba, dili everyday makapamilo. Ansam lagi pipil unog everyday og dili makapanglaba. So weekend mi manglaba, so weekend mamilo. Pero wa jud ko ka lugar og pamilo ani. Bali 2 weeks ni guys tungod adtong nagkasakit ko last week. Ayan mo ni amo ang labonon ay pilonon. Pilonon na siya. Gamay ra. Gamay ra lagi. Gamay ra kayo. So kani, gamay ra jud siya. Di ba? Gamay ra no. So mag-start na taog pamilo guys. So start na taog pamilo. Di ba guys, gamay ra kayo tong pilono no. Kani siya nagliundok. Makakuan po guys sa naon ba makasumo niya tong pilonon nga. Sus. Nagingon nga ang saon guys, busy agli niya ni Manang Robbie guys. Manang Robbie si Magala busy agli niya so mo ni atong trabaho ron ha. Mamilo ta. Tabangi ko ninyo guys o pamilo. Mag-overtime ko na pamilo guys kay unya Monday to Saturday na naman ang tulumanon pud sa YT World guys. Naapod tay gipang apilan kay sa malagi guys nga kanang naay di man ta sikat so mo lagi na guys mapil tag mga grupo-grupo maayo na lang guys support to each other guys. Madagdagan atong viewers guys, madagdagan sa dan ato ang subscribers. So mo ni guys nga magpatabang ko ni jud pilo. Kung pilonon nga isa ka trakan. Charang. Una kay hong electric pan daring ang tingo guys murag galingan. Oh, ayaw lang siguro ang kanang top toys hindi mo gyud mo na iwas sig Ginoo. Ani alam isud kay wala na. Sige, upira na madaog na. So yan guys, mo to hong ugangan guys. Pinangga ko guys no. Thank you ma. Thank you. Gilok guys, sa inyo sikreto ni Hapo tigilok. PM guys, i-comment sa comment section guys yung pangputi og ilok guys, ug paputi sa bugan. Pagpaputi og bugan. Nara ba miligo challenge coming guys?
Magpaputi lagi kog bugan guys. Ay magkampi og bra ni charot. Hala no? Di ba kauaw guys no? Di jud ko madali ka human dani hampil no. Di ni nako madali kay daghan kayo ni. Tabangan ko ni jud pilo guys, madali ra jud ni ka human guys. No. Taiga nga. Ha, man kong electric fan. Sa gitarong ang electric fan. Imo ko hangin eh. So yan guys, mega love shout out di ay ko sa akong mga team sa tanan-tanan ng team. Thank you so much og sa akong mga kauban sa team. Thank you din po sa inyong pag support sa akong channel. Ayan. Shout out ko sa ako ang mga channel members. Thank you so much guys sa pagpa-member niyo ko sa aking channel. Sana po more pa magpa-member sa akong channel. May na lang guys, pang sideline guys. Kung naadyo po tayo madawat sweldo kada buwan guys, pang additional sa atong expenses guys, daily expenses. Sa kuryente, internet, sudan, bugas. May na lang guys, oy, kaysa wala dyan laing income guys ba. Sa akong mga super chatters, thank you so much sa inyo ang pagpalupad, ma'am and sir. Ma'am Buholana in Norway, shout out ma'am. Thank you so much sa pagpalipad niyo po sa akin ma'am. Ma'am GV Fensland, thank you so much. Si Idol Melvin TV, thank you so much din po. Sis Jolaiko Vlog, thank you so much sa pagpamember mo sis. Chris Link, Bisaya Bosano Meet, maraming salamat Meet. Sa walang sawang pag-support po sa aking channel. Thank you so much. God bless you and to your family. Sana always po kayo happy ni Mrs. Kasama yung mga anak niyo po. Ayan. At pasensya na kayo guys. Busy talaga yung life ko guys. Oy. Sa pikasindahan na mo guys, wala lagi ko kauban. Ako radad to. Gaplano ko guys, ug akong half grocery, half dry goods. Nya mangita siguro nga tay mangita na kog kauban arang paitag ako rang isa guys ay. Sa pagkakaroon guys, ako pa jud kay agwanta kay. Mingaw jud as in mingaw ag paninda namo tungod sa COVID. Tungod sa atong panahon ron nga wa pa mabalik ang normal guys. Muna siya. Shout out ko sa akong bana na kugian kaayo. Tuwa po di travel siya. Bisag kapoy ang lawas. Okay laing mo kuan lagi guys, way laing kung masugo siya ra pud usa nagbiyahe. To biyahe gyapon siya. Need of rest. Kinahanglan jud kayod jud as in kayod kay wala gini guys atong mga bayronon. Ning sabak tag mga bayro nun so mo na maning kamot kutob sa mahimo makaya pa gigo wala gi oy luoy ning biyahe siya ra to usa nya giyahang paninda adto is mga dry go ay no hardware to iya guys mga sundang tolls nga na mga gabas PC mo to iyahang kuan kanang naay gi biyahe so biyahe siya biyahe siya guys kuan Thursday to Tuesday. Ang rest niya is Wednesday lang guys. So usahay wa siya biyahe og Wednesdays. So nasa rest duha ka adlaw.
It gives me chills, it makes me blush, it gives me what? And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di mo lang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag tinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk, yes. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Hindi pala pa po tayo natapos nagpilo, guys. So, gamay na lang hinuon rehang pilonon, guys. Ako rin ipadayon niya. So, i-end na ni nato ang atong video. Ayan. So, ayun na, guys. That's it for our video for today, guys. And I hope na na-enjoy po kayo sa pagsama ng pagpamilo nako, guys. Thank you so much sa inyong pag-uban nga while namilo ko nga naamo diha. Thank you so much, guys. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please ko guys, paki-like, share, and subscribe na din, guys. And don't forget to click the notification bell, guys, para always po kayo notify sa ating mga new upload. So, thank you, guys. Bye-bye. Thank you for your watching and see you our next video, guys, our next vlog. Bye! It gives me chills, it makes me blush, it gives me what? And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Get you up and